3, 2, 1, cut the ribbon. Giablihan na sa magpartner nga sila Rhea Niones ug Clee J. Albanyo ang ilang negosyong Aesthetic and Wellness RNCA Lounge nga nahimutang sa Door 3 Mulavi Building, Emilio Jacinto Street, Davao City. Sumala ni Rhea kini ang ilang unang beauty business sanglit niadtong pandemic. Food ug online selling ang ilang gisudlan nga negosyo. From the word itself, aesthetic and wellness, of course, it's all about beauty. No, nag-offer me para sa mga ganahan magpagwapa dira and mga RT para sa ako So, naami ka na mga pangpaputi sa skin, pangpagamay og nawong, pangpatanggal atong mga wrinkles and everything. Klase ug sosyal ang lugar, apan kaya ra sa bulsa ang presyo sa mga serbisyong ilang gihanyag, sama sa pedicure, manicure, eyelash extension ug uban pa. Sa gusto magpaputi ug madugangan ang kagwapa, nasab sila'y GLUTHA services. To everyone who's watching, I am encouraging or inviting everyone to please visit RNCA. Kay syempre barato mi and all of our services are being proven, tested. Abli ang RNCA gikan alas 10 sa buntag hangtod alas 6 sa gabi matag adlaw. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.